Hello, good evening. Ang atong title karon sa atong programa, nag-ingon siya na rin sa Efeso 3 verse 1. Ang plano sa Dios alang sa mga dili Hudiyo. Unsay plano sa Ginoo sa atong kinabuhi? Nag-ingon siya sa mga dili Hudiyo. Ako si Pablo, gibilanggo tungod kay nagaalagad ako kang Kristo. Pinaagi sa pagsangyaw sa nga kamong mga dili Hudiyo nahiapil usab sa pagpanalangin sa Dios. Sigurado gayod nga nadunggan ninyo nga pinaagi sa grasya sa Dios, iya akong gisaligan nga mahimong magwawali alang sa inyong kaayuhan. Gipadayag sa Dios kanako ang iyang tinago nga plano alang kaninyo nga mga dili Hudiyo, no? Like mga hintel, kita mga kuan dili man ta mga Hudiyo. Nakasulat na ako mubo bahin ini kung basahon ninyo ang akong gisulat, masayran ninyo nga nasabtan ko gayud ang plano sa Dios alang kaninyo pinaagi kang Kristo. Kaniadto wala ibutiyag sa Dios ngadto sa mga tawo ang bahin ini nga plano, apan karon gipadayag na niya sa iyang mga apostoles o mga propeta pinaagi sa Espiritu Santo, ug mao kini ang iyang plano nga pinaagi sa maayong balita bahin kang Kristo. Ang mga dili Hudiyo mahimong mga manununod sa mga saad sa Dios uban sa mga Hudiyo, ug mahimo silang sakop sa usa ka lawas tungod kay sila ana-ana usab kang Kristo Jesus. Tungod sa gasa sa Dios ug pinaagi sa iyang gahom, nahimo akong magsasangyaw sa may balita. Ako ang labing ubos sa tanan nga mga katawhan sa Dios, apan gihatagan ako ni sa Dios og pribilehiyo sa pagsangyaw sa mga dili Hudiyo sa maayong balita mahitungod sa dili matugkad nga panalangin nga gikan kang Kristo. Ang Dios nga nagmugna sa tanan nga mga butang wala magsugilon kang bisan kinsa kun unsa ang iyang tinago nga plano, apan karon gisugo niya ako sa pagpahayag sa tanan kun sa unsa nga pamaagi niya gituman kadto nga plano aron pinaagi sa mga tumutuo kapakita niya karon sa mga pangulo ug sa mga may gahom sa kalangitan, kon unsa gayud ang iyang kaalam nga iyang gipadayag sa nagkalain-laing mga pamaagi. Mao na kini ang iyang plano bisan pa kaniadto ug natuman na niya kini pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Tungod sa atong pagtuo kang Kristo ug tungod kay kita ana-ana kaniya, makaduol na kita sa Dios nga walay kahadlok o kataha. Busa hangyoon ko kamo nga dili kamo magmaluya tungod sa akong mga pag-antos, kay kini alang man sa inyong kaayuhan. So si Pablo anino nagitawag yan, siya ang gigahin sa Dios aron sa pagsangyaw sa may balita nga sa mga hintel na gitigaan sa tagbahin sa Ginoo nga mahimo sabtang manununod, pero wala na nagpasabot nga nagitawag sa ingon nga wala na nagpasabot nga kanang panalangin nga gihatag sa Ginoo nga anang di lang puta mo sanong ba, dapat nagipagsanong, no? Nagipag gitawag sa ingon mga naagipag respond, no? Naipag-respond mintas buhi pa ta kinahanglan atong i-respond kung unsa man ang atong hibaluan bahin sa mga panalangin nga
atong mapanunod gikan sa Dios. No nga si Pablo nagdagahin alang sa mga dili Hudiyo nga magsangyaw sa iyang mga pulong mga maong balita, no? Salamat kay si Ginoo ni ana ug makabaton kita og panalangin na gitawag sa iyong mga walay pagkahurot nga panalangin, no? Nga bahin sa kaluwasan. So mo na siya nga dako nga panalangin nga gihatag sa Dios mari sa mga himtel kay kanang untang kaluwasan sa kalag sa iyang mga piniling katawhan dito ra man sa mga sa Israel, sa mga Israelites, sa mga Jew ba, mga Hudyo. Pero salamat kay sa Ginoo nga gihatagan kita og pribilehiyo, no? Nga kita ginaluwas sa Dios manay mga katawhan managakugi sa pagsangyaw sa pulong muna nga salamat kay sa Ginoo nga kita usab sa atong kinabuhi nga napati pagrespan, no? Kinahanglan nga mo respond pud kita sa tawag sa Dios kanato. So kani nga panalangin na gitagana sa Dios kanato sa kabilang buhay ba nga dili kay humana sa mamatay na wala na, no? Na so agi pagdasig sa matag usa na di lang gid kita mo backslide, di lang gid kita mo biya sa pag-alagad sa Dios, magapadayon kita ubis pa man sa daghang mga kalisdanan ni Pablo sa agian niya. So dili pwede nga mo discourage pud kita, no? Kay gidasig ta ni Pablo bisan daghan siyang mga kalisdanan, mga pag-antos, pero dili lang gid kita magkaluya sa atong naagian karon o sa niagi nga mga katuigan sa mga apostoles sa ilasab nga kinabuhi, no? Glory to God nga sila mga nagapadayon hangtod sa pag hunong sa pagpitik sa ilang pulso, no? Maingon isab kita karon padayon na kita sa pag-alagad sa Ginoo. Ana lang.